Ang tema nga akong pamatud-an karon nga si Apostol Pedro ang unang obispo sa iglesia sa Roma. Okay? So, kini nga debate usa kada kong challenge sa akong side or sa among side kay gikasabutan daw nila nga dapat Bible alone lang ang debate. Busa, bawal mo gamit og referensya. Nining debatiha og bawal usab mangutana diin ang tubag wala sa Biblia. Mabasa sa referensya. Okay? Og kay Bible alone debate man nan kargado gyud ta anig implicit statement. Ang Katoliko nagtuo nga si Apostol Pedro ang unang obispo sa iglesia sa Roma. Sumala sa panudlo sa iglesia Katolika nga adto gitukod ang iglesia sa Jerusalem. Wala ako nag-refer sa laing iglesia nga gitukod dito. Gawas na lang sa iglesia Katolika. Sumala sa Biblia ang iglesia nagsugod sa Jerusalem. Lucas 24:47 niingon si San Lucas, kinahanglang nga isangyo pinaagi siyang ngalan ng mensahe may tungod sa paghinulsol o sa pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Ug sa pagtukod sa iglesia nagpili si Kristo og mga apostoles. Din usa niya na si Apostol Pedro. Sumala sa Biblia sa Apostol Pedro ang gipili sa Dios nga Amahan nga mo'y makailan ni Kristo. Mateo 16:15-17. Ipangutana sila ni Kristo, para kaninyo kinsa man ako. Ang nakatubag si Apostol Pedro, niingon siya, ikaw ang Kristo, ang anak sa Dios nga buhi. Unya mitubag si Kristo, bulahan ka gayod Simon Pedro, Simon nga anak ni Jonas, kay kining maong kamatuoran, wala mo abot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi, ang akong Amahan nga atuwas sa langit mao ang naghatag nini kanimo. Giusab ang iyang ngalan gikan sa Simon ngadto sa Pedro. Sumog gabot pa sabot ana bato. Nganong bato man? Kay lig-onon siya ni Kristo. Sumala sa Lucas 22:31-32, niingon si Kristo, Simon, Simon, pagbantay. Si Satanas gitugutan sa pagsulay kaninyong tanan, sama sa usa ka mag-uuma nga maglain sa trigo gikan sa uhot. Apan nagampo ako alang kanimo Simon aron dili mabuntog ang imong pagtuo. Gilig-on ni Kristo si Apostol Pedro. So dili tabi din makasulti nga tawo lang si Pedro, huyang siya. No, kay gilig-on siya ni Kristo. Sumara sa Juan 21:15-17, katulog ipangutana ni Kristo si San Pedro, Simon, gihigugma mo ba ako? Yung tubag si Simon Pedro, yes Lord, nahibalo ka nga gihigugma ta ka. Unya katulo siya giingnan, atimana ang akong mga karnero. Nahibalo kita nga ang karnero nga gipasabot ni Kristo mao ang iyang iglesia. Iyang katawhan, diya sa 1:11 nagingon si Kristo, ako ang maayo magbalantay sa mga karnero. Ang maayo magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Tungod diana, kutob sa muingon nga siya usa sa mga karnero ni Kristo, under siya sa authority ni Apostol Pedro, kaya si Apostol Pedro ang gisugo ni Kristo, at imana ang akong mga karnero. Before siya nisaka sa langit, iyang gitawag si Simon, naglain silang duwa, iyang gipangutana, gugma mo ba ako? Yes Lord, at imana akong karnero. Siya sa iya hag-entrust ang pag-atiman sa karnero. Ang trabaho ni Apostol Pedro, atimanon ang karnero.
Unya ang karnero nga gipasabot ang katawhan, ang iglesia nga iya ni Kristo. Karon sa buhat 2028 sumala pa dinhi sa ang dating Biblia 1905 ang giingon dinhi, ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila ay ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo. Buot ipasabot, trabaho sa obispo ang pag-atiman sa iglesia sa Ginoo. Ang trabaho sa obispo mao ang gisugo ni Kristo ngadto kang Apostol Pedro. Mao na nga sumala diri sa buhat 1:17 to 20 na ay gisulti din ni panagna mahitungod ni Apostol Judas. Unsay gitagna dire? Sumala sa buhat 1:18, now this man purchased a field with a reward of iniquity, and falling headlong he burst asunder in the midst, and all his bowels gushed out. For it is written in the book of Psalms, let his habitation be desolate, and let no man dwell therein, and his bishopric let another take. Unsa may sentido ani mong bersikulo? Ang otorite ni Apostol Judas ingon nga obispo ikahatag sa lain. Mao to nga nagbutara siya lain mo pole, ang napuli si Matias. Kaya ang iyahang bishopric trabaho sa pagkaobispo itugyan nga to sa lain. Kung si Apostol Judas na ay bishopric, ebidensya na siya nga siya obispo. Unya, kung siya obispo, labaw na si Apostol Pedro nga maoy gisugo at timana ang akong mga karnero. Ang iglesia dili malikayan nga gikan sa Jerusalem na abot kini sa Roma. Ug si Apostol Pedro naabot usab sa Roma. Ngani ang mga SDA nagtuo man sad ani. Unya kay diwa man tay referensyahay, di na ko pwede basahon ng ilahang libro nga nagsulti nga si Pedro didto namatay sa Roma. Di na ko to pwede basahon, ening dibatiha, Bible alon lang. Unsay ebidensya? Oh. Unsa may ebidensya nga si Apostol Pedro naabot sa Roma? Niya sa The Living Bible, 1 Peter chapter 5 verse 13, niingon si Apostol Pedro, the church here in Rome, she is your sister in the Lord, send you her greetings, so does my son Mark. Ingon si Apostol Pedro, ang iglesia dinhi sa Roma nangumusta kaninyo. Last 2 minutes. Di siya mulitok og dinhi kung wala siya dito. Di pud ma-deny sa mga SDA nga naabot ni siya dito kay ilahan ng panudlo. Apan ang ikamatuoran dili malikayan nga si Apostol Pedro gayod ang unang obispo sa iglesia nga naabot sa Roma. Anong naabot mag sa Roma? Buhat 23:11. Mateo 21:43 niingon si Kristo, ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo og ibalhin sa nasod nga makahatag og maayong bunga. Unya sa buhat 23:11 giingnan pa gyud niya si Apostol Pablo. Ingo nga nagsaksi ka kanako sa Jerusalem, mo saksi sab kanako sa Roma. Paabot sa Roma, ang Ginoo nagtawag kaninyo aron mahimong balaan. Called to be saints, mahimo kamo mga santos, kamo mga taga Roma, gitawag kamo sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Therefore, naabot sa Roma ang iglesia ug ang unang obispo
nga na-assign dito walay lain si Apostol Pedro. Apan negative man si Glenn Alado niining moong timahan so kinahanglan siyang mag-prove sa kuha as nigar sa akong tema nga dili si Apostol Pedro ang unang obispo sa Roma. Kinahanglan siya magpresenta og laing ngalan. Kay kung di siya kapresenta og laing ngalan, nagpabiling, nagtindog ang akong tema nga si Apostol Pedro ang unang obispo sa iglesia nga anaa sa Roma. Time. Thank you. Time's up. Okay naman na ang oras. Dirita sa ato ang question and answer. 1 minute. Ang pangutana, tubagon sa og 1 minute. Pila ka minuto? Usa ka minuto lang. Sa minuto. Okay, larga. Okay? Una pangutana, Brother Jundo. Nasayod ka ba kung pila kabuok bersikulo sa Biblia nga naghisgot nga si Apostol Pedro unang obispo sa Roma? Nasayod wala? Yes or no? Nasayod ko o mga objection, Mr. Moderator. Ang ato nga rules motubag una og categorical. Yes. Una ko, nasayod ka ba kung pila kabuok bersikulo sa Biblia naghisgot nga sa Apostol Pedro unang obispo sa Roma? Nasayod? Wala. Tubag. Nasayod kaayo ko og pila ka bersikulo sa Biblia nga siya obispo. Og naapoy lang ebidensya nga mabasag yun. Unang obispo sa Roma. Niya mabasa dire. Akong basahon para sa tanan naminaw. Si Simon Pedro, anak ni Juan, taga Betsaida, Galilea, igsoon ni San Andres, prinsipe sa mga apostoles, mitukod sa simbahan sa Antioquia, ug mo'y una dito nga obispo. Unang obispo sa Roma nga milungtad og 25 ka tuig AD 42 ngadto sa AD 67. Objection, Moderator. Ang iyang gibasa teksto sa Biblia or komentaryo sa Biblia? Pakitubag. Counter Objection objection. granted. Ang nitubag ako ganina nga isa nga mabasa si Apostol Pedro obispo ug ang pagka-obispo sa Roma sa lain na nako gibasa natubag nako imong Objection, Moderator. Ang una na kong pangutana sa iya, nasayod ba siya? Yes. Nitubag sa yes. Yes. So kay nasayod siya, dapat mo pakita siya og unsang bersikulo ha. Bersikulo, dili kay footnote, dili kay komentaryo. Bersikulo, kapitulo, kinahanglan i-voice out niya. Ayaw pangilad sa daghang katawan. Atungonon. Sige. Ingon dire sa 1 Peter chapter 5. Okay. Verse 1. Aning Biblia Protestante nga a paraphrase and annotations upon all the books of the New Testament. Nagsulti din he. The bishops of your several churches, I exhort who am myself employed here at Rome to govern the church. Yung nare, I who am myself a fellow bishop and pastor. So Okay. naay mabasa nga siya bishop nag-govern sa church in Rome. Next question. Next question. Kay imo managibasa, diha ba sa maong kapitulog bersikulo sa 1 Pedro chapter 5 verse 1 nagisgot ba si Pedro unang obispo sa Roma? Nagisgot o wala? Akong gibasa din bro.
Tubaga lang. Nagisgot o wala? Yes or no? Akong nagisgot bro dire. Nagisgot? Okay, nagisgot dire. Unang obispo sa Roma, sugod AD 42 ngadto sa AD 67, ug ang atong rulings dire, all versions of the Bible dawaton, dili lang pilion rin niya ug asa ding napita ang akong basahon. Next question. Okay, sunod pangutana. Ingon dinhi sa imong gibasa, dili na ko basahon. Ang inyong igsuon simbahan sa Babylonia nga pinili usab sa Dios nga musta diha kaninyo. Ingon man si Marcos nga akong anak. Wala man nagsulti nga si Pedro obispo. Nasayop ba ni o wala? Ano yan tubag? Nasayop ang imong paggamit og laing translation kay kini man nga translation ang akong gibasa. Objection, moderator. Tubag ko. Dili ko nangutana. Nagtubag ko. Nagtubag bitaw. Ni object ko. Ni object ko. Ingon ko. Objection. Kaya ang akong pangutana gibase nako sa imong gibasa. Dili sa akong bersyon. Wala magsulti nga sa Apostol Pedro obispo sa Roma o unang obispo sa Roma. Nasayop ba ni kining akong gidala nga bersyon? Nasayop ni wala? Nasayop ka tungod kay wala. Objection, moderator. Objection. Nganong matubag man sa nga ako'y nasayop ang akong ipangutana ang Biblia. Dapat ang itubagon. Nasayop ang Biblia. Counter objection. Dapat mauna. Counter objection. Marolling sa ta, marolling. Counter objection, moderator. Roll number 8. All version are accepted. Counter objection ba, moderator? Counter objection. Ang pangutana ni Glenn Alado usa ka fallacy of false dilemma. Ngano man? Kani man ang akong bersyon nga gibasa. Dili man ang imong gibasa karon. Allah. Objection, moderator. Okay, objection granted. Sana sa atong rules, all Bible versions accepted. Nganong di man po niya i-accept ni? Nga kinig nga version, nga pag-version, pertirgana. Nga ipa-accept man, nganong gi-reject niya? Kining Bible, nga wala gyud maghisgot, bahin kang Pedro, nga siya obispo, dito sa Roma. Mao ni ang dako kayo tulubagon karon. Humana ka? Okay. Humana ka? Next question. Go. Next question. Go. Pila ka buok version sa Biblia naghisgot nga sa Apostol Pedro unang obispo sa Roma. Kapitulo verso. Pila ka buok bersikulo? Pila ka buok version sa Biblia? Unsa mo di klaro, pero pila ka buok bersikulo, pila ka translation? Pila ka buok bersikulo, pila ka buok version sa Biblia naghisgot nga sa Apostol Pedro unang obispo sa Roma. Kaning tulo nga akong gibasa kay pamatuod man wa man ta nagtima nga basahon sa usa lang ka libro. Kaning tulo ka Biblia mabasa dire nga si Apostol Pedro unang obispo sa Roma. Next question. Sunod pautan diha bagyod sa 1 Pedro 5:13 naghisgot gyud diha nga si Pedro unang obispo sa Roma. Naghisgot wala? Yes or no? Sa to? Ay, sa natukan na, natukan. Sa uno. Natukan man. Bro, natukan man. wala ko natukan. Tupag! Objection, moderator. Tupag! Objection, moderator. Okay, objection. Fallacy of ad hominem ang gihimo na pod. Dili na fallacy. Objection. Kaya nakitaan sa mga tao. Ikaw, nakitaan sa mga tao. Tukan ka. Wak ka katubag diritso. Ayaw sabak. Tupag diritso. Marolling sa ta, marolling. Ayaw sabak ka nag-object pa ko. Sige, go. Ano ya? Poli-poli ta, dilita. Sapaw. Sapaw man. Ano ya ha? Sige, sunod pa mo tayo. Okay, sasa. Nag-object man ko. Ang objection ako, mauni.
Wala man may nagtema, moderator, nga usa lang ka libro basahon. Mugay ng all versions basahon. Ano man, kay aron magkagawas ta og final deduction nga matud-an gayod nga si Apostol Pedro ang unang obispo sa Roma. Counter objection, moderator. Oh. Kay naa migi counter objection mao ni gipangutana nako siya. Gigamit niya kana nga versions kanang tulo. Ang tulo. Diha basa usa lang ka versions. Oh. Nga imong gibasa. Mabasa ba nato diha sa 1 Pedro 5:13 gigamit nimo word for word kay imong tema usa ka sentence. Ingon dinhi Moderator. si Apostol Pedro unang obispo sa Roma. Naabay mabasa da sa mga bersyon? Moderator. Wala. Yes or no? Tubag. Moderator. Si Alado, maningkamot siya nga iri na ko Objection, moderator. Nagkomentaryo naman ang at bang. Ayaw komentaryo. Uy, nag-object ko. Nag-object pa. Ay, naunsa man ang katbang. Nag-object ko. Sige, go. Nag-object Pagbigyan, ko. pagbigyan. Okay, Pagbigyan. Pagbigyan. Nag-object ko ha. Pagbigyan. Niya, moderator, iyang gusto, kato akong timabasahon lang usa ka version sa Bible. Ang ako, final deduction dong, versikulo dire, pasiuna dire, therefore, conclusion, kaning upat ka version na bilang the Living Bible, ebidensya nga si Apostol Pedro, unang obispo sa Roma. Ayaw taong ko, ibutang sa usa lang. Next question. Next question. Gigamit nimo ang Matthew chapter 16 verse 15. Kaning Matthew 16 verse 15 mao ba ni ang nagpamatuod ni ining imong tema nga sa Apostol Pedro unang obispo sa Roma? Mao ni dili? Usana sa nagpamatuod nga si Apostol Pedro ang gitugyan sa Dios ngadto kang Kristo nga makahibalo sa kamatuoran aron siya maoy himuong obispo ni Kristo. Next question. Mas maton mo usana o kung atong basahon karon nga wala mag-ingon dinhi kapitong bersikulo nga si Pedro unang obispo sa Roma. Ang Matthew 16:15 mo gibasa. Uyon ka nga namakaka sa imong pagbawaton ining tema nga nigamit og bersikulo nga di man dai mao. Uyon siya pak. Yes or no? No, dili ko oyon nga nangilad ko. Kaya nga naman, ang paggamit og mga bersikulo parte na sa pagpamatuod. Ang atong tema, pamatudan. Dili litra por litra. O sa giingon ni Jerry Laig sa debate nila ni EYD, pamatudan. Objection, moderator. Objection, moderator. Objection, moderator. Nganong i-drop man niya ang way appeal dinhi? Ayaw i-appeal ang ngalan nila dinhi. Kawa man si di man sila imong kadebate. Wala. Ay naon sa mantawan wala pa ko na human. Dili ka kapasar lagi. Moderator, pahilo maragod na kay ga-object pa ko saba kaayo. Ako'y nag-object na unsa man ka? Ga-object pa ko na human diri. Nag-object ko, nag-counter objection ko. Hulata mo human kog object. Sige, go. Counter. Go! Ana ba? Pagbaton in tawag respeto alano. Okay. Respeto na ko ka. Okay. Prang imo ha pagmatuwa na ko sito ha. Ayog Last question. sapaw. Ay kasulti man ka imo mo giingot. Ibo sapaw ko. Ayog sapaw. Okay, time check. Go na gani. Go. Ang tema, moderator, pamatudan. Ang giingon ni Jerry Laig sa debatin nila ni EYD, pamatudan gali, dili basahon letra por letra. Ang iyang gusto, ipabasa na ko letra por letra sa Biblia, Pedro, unang obispo sa Roma. Okay. Ang akong counter objection mao ni. Na puro na counter objection. ko kay nga naman iyang gidrap ang pangalan ni Jerry Laig. Wa man to'y labot. Nganong i-appeal man si Laig?
Na sila din humunta sila mo kalaban ron. Ang di na ka mo gamit sa pangalan kay personal mo sa gikalaban garon. Ano di? Okay, time. Muna ako objection. Okay, next question. Oh. Sige, sige. Time na. Next question. Time na. Time na. Time na din. Imong marog. 10 minutes. Alright. Salamat kay makaigsunan. Nahuman ang amo nga 10 minutes. Ready na ka? Kay padagano natin mong oras. Pila ka minuto? 10 minutes. 10 minutes. Okay. Okay, larga. Minute. So inyo na dungog makaigsunan ang pagmangatuod ni Brother Jondo Alabado. Hapit magparitian ay kahap tumitumoy parehas. Iyang timang ipamatudan sa Apostol Pedro, unang obispo sa Roma. Nigamit sa daghang bersikulo, nigamit sa daghang verse sa Biblia. Ang iyang ipanggamit igsuon, wala gid magisgot sa usa ka sentence, unang obispo si Pedro sa Roma. Iya lang gikunik-kunik. Sa ato pa, iyang gislice ang iyang tema. Ang iyang tema, usa ka sentence. Pamatudan ni Jando sa Apostol Pedro, unang obispo sa Roma. Gigamit niya 1 Pedro 5:13. Ang 1 Pedro 5:13, wa mag-ingon niya, Pedro, unang obispo ka sa Roma. Namutbot. Bisa pag-unsa nga version igsuon sa Biblia nga naala ko dinhi, wa magisgot si Pedro, unang obispo sa Roma. Diya sa 1 Pedro 5, versikulo 13, bisman apil pang 1. Wala gyud. Parte naghana nga bersikulo gigamit. Lucas 23:31 hangtod 32. Juan 11, wag gina magisgot ba nga si Apostol Pedro Isus Kristo, Pedro, ikaw ang unang obispo sa Roma. Naapa ni? Dito palinglag isoon, dito pailad. Kahil balo ko kung unsa ang estilo ni Jando sa debate. Ang iyang style, pastilan, tad-tad isoon, sumpay dito, sumpay dire. Pero ang iyang tema, usak ka sentence igsuon. Karon nautanan ni siya, uyon ka ba, Mr. Alado? Nga sa Apostol Pedro, obispo. Mangutanan ni siya karon. Uyon ka ba, Mr. Alado, unsay kahulugan sa pulong obispo? Sama ini? Mao na ang iyang ipangutana karon. Kung ato na tubagon igsuon, sayon ra gyud. Kayang tema, di man putol. Dapat kumangutana sa usa ka sentence, Mr. Alado, supak ka ba sa akong gibasa Matthew 16 verse 15, nag-ingon dinhi sa Apostol Pedro, unang obispo sa Roma. Kana unta di kay dadon niya sa 1 Pedro 5:13 nga si Apostol Pedro nakaabot ko na sa Roma. Nagtapik ba ta kung nakaabot ba si Pedro wala sa Roma? Wala man. Imong tema, si Pedro, unang obispo sa Roma. Maunay dapat gipamatud-an nimo. Kung tinuod ba, una, wala ka wa magapamatud. Ni gamit mang kagatong komentaryo siguro to. Gibasa niya. Nagwasag bersikulo spikas. Kuha pa bersikulo spikas. Huwagin magsulti dito. Usa ka sentence. Pedro, unang obispo sa Roma. Igsuon, kung di ta magtong Biblia, mailad kita. Mailad yun. Di kina mabasa, di kina mapamatudan, unang obispo sa Roma. Di ay, kung si Pedro, unang obispo sa Roma, dili po dahil siya, obispo sa uban. Kaya dito ba sa Roma? Maunay uban, igsuon nga. Yunaw na, uy, kung imong tan-out, igsuon, kanang iyang versikulo gigamit, Buhat 20:28. Wa pa nagiskot ng Pedro. Nabay Pedro din ha? Matthew 21:43. Nagiskot pag Pedro din nga si Pedro obispo sa Roma? Wala. Nagisgot ba ang Buhat 23:11 si Pedro unang obispo sa Roma? Wala. Wala oy. Mismo si Apostol Pablo igsoon, wala record
Nga mingo sa Apostol Pablo, Pedro, ikaw unang obispo sa Roma. Nagbut-buot. Ang iyang introduction ganyan na, challenge ko no kayo sa iya. Challenge ko no kayo sa iya. Sa ako, wagi challenge. Kay wala ka pa matuod. Sayang timang gipabarog. Nga matod pa niya, si Pedro, unang obispo sa Roma. Kung iya paning nabasa sa Matthew 16:15, dili sa Matthew 23, 31 hangtod 32, dili sa Buhat 20:28, dinhi sa Buhat 11. Kung iya pa rin pangbasa dinhi nga nagsulti gyud, Pedro, ikaw ang unang obispo sa Roma. Hands up na ko diretso oy. Hands up na ko diretso. Pero wala yun na bisag usa ka bersikulo lag-ingon, Pedro, ikaw unang obispo sa Roma. Nagpamatuod ang akong kaatbang karon sa wala. Ang mailat lang moingon napamatud-an. Yang malak pakrabadayon. Ha? Unya mingon sila. Brother Alano, o yun baka si Pedro obispo. Wagin mi nagtima ko si Pedro obispo. Ang iyang tima unang obispo sa Roma. Objection, moderator. Oy, ano objection man? Ako man panahon. Objection, moderator. Unsa objection? Matod niya, wala kuno may gatema Nahalangan. nga si Apostol Pedro, obispo. Mo galing unang obispo, kay obispo siya. Noon sa man taong kalado, klaruhay mong gumoy. Tradisyon. Nga namingon ko, nga wa may nagtima nga si Pedro obispo, kayang tima, usa ka sentence. Unang obispo sa Roma. Asa na obispo si Pedro? Matod niya sa Roma. Dapat mauna iya pamatudan, dili kay putlo niya. Mr. Alado, mabasa ba si Pedro dili unang obispo? Wa ta nagdebate ana. Imo gipamatudan unang obispo si Pedro sa Roma. Oh. Mauna ang imong dapat mamatudan. Oh. Ngano pamatuod magkangawa sa Biblia? Oh. Klaro kayo isoon. Ha? Karon ni karon mahutanan siya do. Ambot, damiton yang gaya-gayaga o kung masasayaw. Aron pakatawa sa mga tao. Wala problema isoon. Ha? Pero ako lang gibarugan kining timaha sa pagsupak nga naman kayang tima wala gyud ni sa Biblia. Kinsa sa Apostol Pedro dili man wa man gilitok nga unang obispo sa Roma. Kung imong basahon igsoon sa 2 Pedro chapter 1 verse 1, kinsa si Pedro? Apostol ni Jesus Christ. Apostol ni Hesus Kristo. Wa mag-ingon nga unang obispo sa Roma. Kung pamatuod gani ka dyan do, dapat impamiti mapamatudan. Pamatudan ko si Pedro, obispo. Di ko musukol. Di ko mupirma. Kung si Pedro lang ang topic nga obispo, pero kay naaman unang obispo sa Roma. Kita niyo ang twisted nga topic igsoon. Nga nawa man gihimong Roman Catholic. The Peter was the first bishop of the Roman Catholic. Ngano wala na gigamit ang word nga Catholic? Kay nahibalo siya walay Romanong Katoliko sa Biblia nga nag-ingon si Pedro unang obispo sa Romanong Katoliko. Gigamit niya Roma aron kunuhay makasulod ang iyang gusto ipamatod nga si Pedro unang obispo sa Romanong Katoliko, pero wa nagigamit. Nga naway gamit kay naibalo siya di sa kapamatuod nga si Pedro unang obispo sa simbahang Romanong Katoliko. Manayang tema twistidaan maro-maro ba? Maro-maro style siyang tema. Pamatulan nga si Pedro unang obispo sa Roma. Wa gigamit Roman Catholic Church. Agoy. Pagkaluya po ng katbang. Mao na igsoon karong kahaponon atong
paminawon ang iyahang 10 minutes cross-examination kung makalusot. Kung makalusot ba? Kaya nakasiguro ko, iyan ang putol-putulon. Mabasa nga si Pedro kuno, unang obispo sa Roma. Di na mabasa! Si Pedro, obispo, di na maoitima kung maunay pangutan na putol, dapat wa di mo butangi. Una, og Roma, obispo raunta. Last 2 minutes. Nganong imong gibutangan, unang obispo sa Roma, nga wa man tao na, bisag usan lang. Diyan do. Luoy taon na yung katban ako igsoon. Na? Di kini kadaog igsoon sa atmaong debate. Sultihan mo. Di kadaog. Mauli ni Cebu karon Minghoy. Nanulong gikan Cebu kay nagtuo nga mudaog sa debate. Pero sultihan na bison, di kadaog. Di kadaog. Yes, di kadaog. Buhol. Mauli ni Buhol karon Minghoy. Minghoy ni. Kaya naman, nagdala siya tima, nagtuo siya, kaya niyang ipamatod sa atubangan sa daghang katawhan o siyang katbang nga si strongman. Di siya kapamatod, ani nga tima, o wag yun niya napamatodan sulod sa 10 minutos niya nga, pagpamatod. Walay mabasa nga si Pedro, usa ka bersikulo, nag-ingon, unang obispo si Pedro sa Roma. Wa tay mabasa ana. Maunay dapat niyang ipamatuod. Kung mangutana siya sa putol, dili madawat. Kung obispo lang, di madawat. Kung Roma, di madawat. Una, di madawat. Kinahanglan, usa ka sentence. Gamito niya, matag pangutana. Aron tubagon siya, kumplito po ang tubag siyang pangutana. Dili pwede nga iyang slice o putol-putulon ang iyang tima kayang tima dili ni putol-putol. Ano putol-putol man niya? Dapat di na putol-putol ang tima ha? Kung mangutana siya, dapat na Vestaralado, nabasa na ako sa 1 Pedro 5:13 ning inyon si Pedro unang obispo sa Roma. Sakto na ang pangutana. Kung mabasa, pilde si strongman. O kung mabasa siyang Biblia, magbasa usab sa akong Biblia. Kung dili mabasa sa akong Biblia, o niya mabasa siyang Biblia, pilde siya. Kaya naman, nigamit sa Biblia, nga siya ra, nagbuot-buot. Ha? Dapat igsoon. Okay, Patas. time. Okay. So, diri na ta sa question and answer. 10 minutes. Larga. Alado! Unsa na Sando! kong gawiran? Biblia niyo comics? Biblia. Okay. Nawa magsulti sa usa ka bersikulo si Pedro unang obispo sa Roma. Next question. Kay niuyon ka mga Biblia niya kong gibasa. Matod pa dire. Miadto sa Roma sa ikaduhang tuig ni Claudio AD 42 rong pagsumpok ang Simon Mago. Objection, moderator. Pwede i-mention niya unsang kapitol bersikulo. Objection, Pwede moderator. i-mention? Objection, moderator. Ako pa'y nag-object. Nausa man ka. Sige. Ako pa'y nag-object. Sige. Pagpatulog batasan. Sige. Gana, suko ka karisapaw na po ka. Tabla na ta. Go. Okay? Ang akong objection, dapat i-mention niya unsang kapitulog bersikulo. Kaya akong basahon po din sa akong Biblia kung husto ba ang iyang ibasa. Kaya di man isa ka Biblia mo gamitan, parte na ka na Biblia na ko. Kinahanglan dawaton tanan versions. Sige, imong Counter objection. Wala sa among ruling. Oy nga ang tima basahon lang sa usa ka bersikulo. Unsa ni Alado? Ebidensya na. Kay niuyon ka man. Next question. Niuyon ka man nga Biblia niya kung gawiran. Ako tiwasog basa ha. Ingon dire. Objection, moderator. Ang ako laging gusto, isulti niya unsang kapitulog bersikulo. Isulti ang kapitulog bersikulo. Unsang kapitulog bersikulo, Mr. Moderator, ipa-mention. Unsang kapitulog bersikulo.
moderator, ni counter na ko nga wala sa ruling nga dapat sa bersikulo basahon sa debate ni Rosby ganina og ni Nagpasabot ni niya, Rinan, nagbasahe sila footnote. Nagbasa mo. Nasakpan. Nasakpan. Ang yagibasa dahil footnote tili bersikulo. Agoy. Kaluoy sa ako kalaban. Ang Objection. among debate. Biblia Objection. Kristo. Di kay footnote naon sa nasakpan ni taon. Objection, moderator. Nasakpan. Objection, moderator. Oh. Ako objection, granted ako objection, ha? Agoy. Ngayon anong granted ako objection? Pagkaluoy. Kay kaganina. Na objection. Larga. Sige. Saba lagi. Hilom sa. Oh. Hilom sa. Ay, mo kasuko. Audience na mo. Hilom sa. Hilumta kayo na objection. Hilumta. Audience na mo. Ay lang mag-apil-apil ang audience. Pasakti Hilom kay sa- na may moderator. Hilom May sa apil-apil lagi. mo. Wala yung mag-apil nga audience. Sa lagi. Dili mo apil. Hilom sa. Hilumta, hilumta. Edit mo man. Hilom sa. Okay, moderator. Tagay kong time, moderator. Larga. Nakoy objection, moderator. Kay kaganina manggod sa debate ni Rosby og ni Jeffrey Rinya, nagbasahay silang footnote. Unya ka kung mubasa kung puto mo reklamo ka. Nga pariura tag ruling tanan. Ay reklamo kay gibot sa mga kauban nimo. Unya usa pa sa Amen. debate ni kuan ganina ni John de la Peña. Putol-putol man yang gihimo kuno mo reklamo mag ako putol-putolon. Objection, moderator. Oh. Counter objection, moderator. Larga. Walay labot ang ilang debate sa among debate. O karon nasayran ang iyang gibasa footnote kaluoy sa katbang nagsalig og footnote intaw una sigurado ko ilara ng Biblia intahon pasilan Sunod nga pangutana. sunod tubag Ang akong basahon ba footnote ni o dili? ipakita kay akong basahon po diri sa akong Biblia. Na, moderator. Okay. Ipaklaro. Be. Ipa-confirm niya kung footnote Isa-isa. ba na. Ipa-confirm niya kung footnote ba na. Ano na tomyano? Footnote na, dili. Agoy! Tanawa! Komentaryo ra! Tubagaw! Komentaryo! Tubagaw! Komentaryo! Tubagaw! Komentaryo! Footnote, Dili man yung bersikulo! Tubagaw ba? Dili man yung Footnote, bersikulo! dili. Tubagaw. Dili bersikulo! Di na mo Ang atong pangutana. debate sa bersikulo ang imong gibasa dili bersikulo kaluoy! Na mo ipangutana. Moderator, dili na mo ipangutana. Nasakpan! Mag-rolling sa ta, mag-rolling. Nasakpan! Moderator. Dili bersikulo ang iyong gibasa! Ay sa, moderator's time. Dili bersikulo! Bro, Jerry. Ang kaluoy! Nasakpan! Dali lang. Bro, Glenn, ay isa. Minus sa ta, minaw. Bro, Jerry. Ang handom na mo ni Bro Jerry nga debate, diliin ani, nga muruling ang moderator sa pasapawan. Palihog lang ha. Kita nga mga debater, dili ta ingon nga kanang murag ignorante tas debate. Nihangyo na ang koan, moderator nga Objection, moderator. Objection, moderator. Minus sa ta, minaw. Isa. Objection, moderator. Objection. Ay sa, mag-rolling sa ta. Unsay part ni Brother Stalwart ang debate. Sa among debate. Ay, sa nag-objection ko. Lay debater ko. Nag-objection ko. Mag-rolling Lay sa ta, debater ko aning debate ha. Nag-objection ko. Isa. Mag-rolling sa ta. Hilom sa. Iba John de la Peña og de Bro Jerry Laig maoy mga primary debater ninyo. Respeto Okay. na to atong moderator. Ay, sabro. Ay sakad. Mag-rolling sa ta, mag-rolling. Mag-rolling sa ta kay di man ta mahuman kung magdungan mo istorya. Naghanyo ng moderator nga mag-rolling, di man mo maminaw. So atong undangon eh. Kay wa man tayo mabuhat. Mutingog ang isa, naghanyo ng moderator mag-rolling ta maminaw ta. Wala may debate nga magdungan og istorya. Tagsaan ta mo covered court karon dito isa ka covered court ka. Kadi man ka maminaw. Di ako, objection, moderator ha. Maminaw sa takit sa lagi. Kadyo sa. Ayan ya. Kung mo objection ka, granted ka. Pasultiyon ta ka. Mo objection sa siya, pasultiyon na to. So karon, puli-puli lang ta. So ang imong objection, larga. Mr. Moderator, sa kajot, hangilin. Ang atong pag-anhi din nga makasabot ang tao.
Oh, pareham mo mong mga apelyido mo, maoro mo apelyido. Kung saba siya, saba-saba mo yapon dire, kay paparel gyud mo apelyido, magkuanta ng mag-professional nga kuan ba, magpaminaway mo. Kay ug mo na inyong styling nga na, way audience ganahan na. Oh, di ba? Kamo magpadayon mo pero kanang purple lang ba nga kuan ba? Oh, professional style ba nga? Oh, kung mutingog siya, hilom siya. Kung mutingog siya, hilom ka. Moderator, mo kuha niya. Sige, sunod pangutana. Ano? Larga. Okay. Kay Isa. Pwede mo counter? Sige. Okay. Gante. Obsike man to. Hilom sa dila. Larga. Okay. Ang ako lang nga kuan ba, sa side ako, si Bro Stalwart, debate na siya, human mo siya ganina. Ang amo lang, tulo mi karon din ang kining player, moderator, Brad Hondo, og ako. Dapat dili mo apil ang walay apil. Ani nga ruling. Mao na akong pasabot. Unya audience lang. Pasagdi lang mi kay naa may moderator. Oh, audience lang. Ang amo ni. Ang muhandol ani sa kasamo kung naaman ang moderator. Ingara na siya. Maminaw ta. Maminaw. Kung maminaw po na ako kapikas. Atong gihangyo atong audience. Di lang mo masuko. Bro Glenn, ay lang saba bro. Kadali lang ha. Atong audience kanang behave lang ta ha kay we are Catholic. With humble heart. Mao man atong moto, no? Okay. Hilom lang ta. Ako lang hangyo nga dili po discredit ni Bro Glenn, kami ni Bro Jerry ug ni Bro John kay kami may mga lead nga debater din he. Ang among istoryahan ni Bro John de la Peña ug ni Bro Jerry hinigugmaay nga lantugi. Kung musulti ang isa hilom pod kay dili man na maayo ng magkayagaw ta, no? Sundan ninyo itong amuan ni Brad John de la Peña ganina pirting nindutad ito nga. Sige, next question. Para manta. Okay. Salamat bro. Senabon, ikaw na po. Sige. Ikaduhang pangutana. Kaduhang tubag. Kay nakita naman ni mo ne. Footnote niya kung gibasa o dili? Komentaryo. Footnote ba o dili? Komentaryo. Objection, moderator. Objection. Okay, objection granted. Go. Ang akong pangutana, footnote ba ni akong gibasa o dili? Kaya iya kong ginagana, nasakpan ko na ko nga footnote akong basahon. Ako li paklaro ba kinay mga nagtanaw karon? Footnote ni akong gibasa o dili? Okay, counter objection. Footnote man o dili, wala sa bersikulo sa Biblia yung ibasa. Muna point na ko. So dapat ang among topic Isa. i-base sa bersikulo, dili sa footnote or sa komentaryo. Rolling. Roll number 7. Master Moderator, palihog ipahilo mga to nga mga audience kay musulti man sila. Murag mo apil man nung taon og mutaba man kang kwan. Brother Jando. Masig pili Jando sila kay mutabang man. Roll number 7. Categorical question must be answered yes or no. Nya i-qualify din mo. So, naipangutana, balik ka. Otrohon ako, i-confirm na ako sa mga nagtanaw. Kini akong gibasa karon, footnote ba ni o dili? Okay, tubag. Dili siya footnote pero komentaryo kay dili bersikulo sa Biblia. Ang akong pangita sa mga kapitulo bersikulo. Sunod pangutana. Sunod nga pangutana. Mato dire. Arong pagsumpok kang Simon Mago mitambong sa konsilyo sa Jerusalem AD 49, unang obispo sa Roma nga milungtad og 25 ka tuig. Pangutana, unsay nadungog nimo nga akong gibasa? Unang obispo sa Roma o dili? Tubag, walay Pedro. Objection, Nga nabutang diha. Nga si Pedro unang obispo sa Roma. Wala. Sige, next question na lang.
Si San Pedro, anak ni Juan, taga Betsaida, Galilea, igsuo ni Andres, prinsipe sa mga apostoles, mitukod sa simbahan sa Antioquia. Unahan, unang obispo sa Roma. O yun ka ba? Nga akong gibasa nga unang obispo sa Roma, si San Pedro, anak ni Juan, taga Betsaida, Galilea. Yes or no? Tubag. No. Di ko mo yun. Nga no. Wala sa bersikulo kapitulo sa Biblia. Dili mo na bersikulo. Dili po kapitulo. Dapat ang imong pamatuod diri sa sulod sa Biblia kapitulo bersikulo jando. Sige. Nagsalig ka sa inyong bersyon ng Biblia nga Sige. inyo man na. Doktrina man na ninyo. Sige, sige. Doktrina man na ninyo. Dapat bersikulo sa Biblia. Pakitae kong bersikulo sa Biblia. Next question. Kay dili man kaha San Pedro, anak ni Juan, taga Betsaida, Galilea, ang akong gibasa diri, kinsa man din ngalan diri day? Okay, tubag. Si Pedro ang naa diha, pero wala magsulti sa bersikulo sa Biblia. Ang naa diha, imong gibasa, dili man na bersikulo. Di po na masulod igsuon sa kapitulo bersikulo sa Biblia. Imo ra na. O yun ka diri sa akong gibasa, San Pedro ang unang obispo sa Roma, o dili ka mo yung nga mo na akong nabasa? Tubag, di ko mo uyon. Ngano di ko mo uyon? Dili man na bersikulo sa Biblia imong gibasa. Objection, moderator. Komentaryo man na. Objection, moderator. Dito pag nako, moderator. Objection. Dito pag nako. Wala. Dito pag nako. Ngano objection man? Objection. Ah. Objection granted. Go. Ang objection ako niya, o yun ka ba nga si San Pedro sumala sa akong gibasa dire unang obispo sa Roma, o musupak ka nga San Pedro ang unang obispo gingon dire sa Tubag. Roma? Dili ko uyon. Okay. Ngano? Dili man kapitulog bersikulo. Unya ka ng imong gibasa nga Biblia, inyo man ang bersyon. Sa ato pa, self-serving, inagdapig sa iyo, inyong binuhat, gamito nimo pagpamatod, sumala sa amog baruganan, unya imong gigamit, inyo ra kagalingon. Pagkadako kayo na sayop, Mr. Jando. Sunod. Sunod, tubag. Kay dili man ka San Pedro nga anak ni Juan taga Betsaida ang gipasabot diri nga unang obispo sa Roma, kinsa man di ay? Natubag na ako ganina, Mr. Veritor. Kinsa? Natubag na ako ganina. Usa? Natubag na ako Kinsa? ganina. O, tubag. Natubag na ako ganina. O sa akong pagtubag, wala maghisgot. Objection, moderator. Bersikulo, si Objection, Pedro, unang moderator. obispo sa Roma. Mauna, dapat imong ipamatod bersikulo Biblia. Dili kay footnote o kanang komentaryo ra, pastilan, pagkaluoy. Objection. Objection granted. Larga. Ang ingon nako niya ganina, kung dili si Pedro anak ni Juan taga Betsaida Galilea ang unang obispo sa Roma, nga giingon diri kinsa man di ay ihatag ang ngalan nga dili si Pedro, kinsa man di ay mo ni pangutana. Okay, tubag. Kung ako'y muhatag, nagpasabot, ako na'y afirmatibo. Siya man ang magpamatuod. Sa iyang pagpamatuod, akong gisupak. Kaya ang iyang gibasa, dili man kapitulog bersikulo sa Biblia. Ang iyang gibasa, komentaryo. Di arao, ang kasaysayan, daklit nga kasaysayan. Iyang gibasa, dili man ni kapitulog bersikulo sa Biblia in taon. Agoy ka. Next question. Next to bag. Kay dili man kaha si San Pedro ang giingon din nga unang obispo sa Roma, kinsa man di ay ni? Okay, tubag. Dili lagi na ako na problema. Kung nangutana ka kung kinsa na, imo nang pagpamatuod. Dili ako. Kay kung ako'y magpamatuod, afirmatibo na ko. Kay magpamatuod ko kung kinsa ang unang obispo. Ikaw man ang pamatuod, ikaw, anak. Okay. Nga sa ako magkamangutana, Sunod nagpasabot, nga. wa ka kahibalo. Sunod nga pangutana. Sorry, tubag. Sunod nga putana ha. Kay mabasa man daay dinhi nga si San Pedro ang unang obispo sa Roma. But ipasabot ba nga naa ko'y mabasa di lang kamo dawat? Yes or no? Tubag, di gyud ko mudawat. Nganong di mudawat? Nganong di ko mudawat? Kay dili man bersikulo sa Biblia. Ayaw pa ilan in taon,
gamitan mo binuhat og tao nga doktrina unya ipatuo nga tinuod nga was Biblia ay naunsa man taon mo. Okay. Ayaw pa ilan in taon. Sigurado ang iyang gibasa dili bersikulo sa Biblia. Pakitain kung bersikulo, Mr. Jondo. Moderator's time, bro. Ang panguntana ni Bro Jando is categorical, yes or no. Therefore, you should answer that categorically, not Yes. patutsadali. Yes. Sige, next question na I lang can ko. answer that. Sige, next question na lang ko, okay? Next question. Sumala dire sa unang Pedro 5:1. O yun ka ba nga mabasa nako dire nga si San Pedro nag-govern sa church in Rome? Yes or no? Tubag, di ko mo yun. Nga naman, wala ta magisgot kung nag-govern ba si Pedro ang imong tema. Si Pedro, objection, unang moderator. obispo sa Roma. Objection, moderator. Sa ato pa, moderator, sayop ang iyang Objection, pangutana. Manawa ko mo moderator. yun. Okay, na objection granted. Ang among tema, si Apostol Pedro ang unang obispo sa Roma. Kaya siya man ang unang obispo sa Roma, categorically, nag-govern yun siya. Nag-govern yun siya kasi siya man ang unang obispo sa Roma. Muna tema na to. Okay. Balik ko na ko ha. Sumala dire, ingon si Apostol Pedro, I exhort who am myself employed here at Rome to govern the church. O yun ka ba? Nga sumala dire, ni Angkol San Pedro nga siya ang nag-govern sa church in Rome. Yes or no? Tubag, di lagi ko mo yun. Nga di ko mo yun. Kay di man na mao ang imong timang gipamatud-an, John to. Objection. Ayaw kalibog. Imong Objection. tima, specific kaayo. Pamatud-an mo. Objection, moderator. Oops. Okay. Time pa na ako pagtubag. Objection, Ako kay moderator. time. Di ba? No more 1 objection. minute Time question, ended. 1 minute answer. Oh, time na. Ate na day. Go. Okay. Direta sa conclusion. Tag 7 minutes. So, so 7 minutes na. Saan yung conclusion? Conclusion na. Wala rin battle niya. Wala yung conclusion sir? Ikaw na. Wala na. Ikaw na. Sir, kibar day? Second na. Pastilan. So Ikaw 7 na. minutes. Abi na kong napay di battle. Napingis si Tingis kita. napingis is Kay wa pa magawa sa pangutana nga. So, imong minuto 7 minutes talaga. 7 minutes. Alright, so salamat Igso, no? So, unas tanan, pasensya gigayo sa mga audience. Kabalo ko mga Catholic tan audience. Mga amigo, binako tanan yun. No? Bisag ingani ang atong ekspresyon diri sa tubangan, amigo ta. Sa debate usahay, nagi pa naglalis. Di gina malikayan, ha? Si Bro Stalwart, bisa sa social media, grabe ang binatak ba kay Professor Migo, ganmi. Wala na yung sama ng loob, di ba? So karon balik ta sa ato nga tema, di pa matud-an ni Jondo. Nga si Pedro unang obispo sa Roma. Nadungog ni Igsoon, nasipyat sa ganina, iyang gigamit ang time nila ni laig og sa uban ganina. Nga nigamit ko og footnote sa ato pagpag-ingon niya, nga nigamit sila og footnote. Nasabtan ako ang gigamit. Dili bersikulos Biblia. Abi ba na ko bersikulos Biblia? Nasakpan. Dito siya nadugay og pautana nga di manggid nako na uyunan. Kay di mo na bersikulo sa Biblia. Iyang gibasa. Kang kisa ng Biblia, ila ng Biblia. Sa Katolik nga Biblia, self-serving. Mudala kag witness, mo adto sa husgado, yung mong witness parinti lang, di kadawaton, di katuhuan. Kaya nga naman, bias na. Kaya nga naman, nagdala kag witness, imong parinti, natural, mulapan sa imong parinti, bisa pagsayop imong gibuhat. Mao po ni Jando, nigamit siyang Biblia, ilang Biblia, o niya ang gigamit niya, dili pagid bersikulos Biblia, di tawa na sakpan. Managingon nga, ang isda ay nahuli sa sariling bunganga. Nigamit siya, iyang Biblia, o niya matura, footnote ko no, pero, atong nasakpan igsoon, nga no, daghang bersikulo yung gigamit,
Pero kag bersikulo, way usa sa bersikulo sa Biblia nagsulti, unang obispo sa Roma si Apostol Pedro. Wala ni gamit sa lahi nga translation version sa Biblia. Naapa ko daghang version sa Biblia. Naapa din sa bag nagtipon og bisag usa ka bersikulo akong giunting kay gatos kapin ka bersikulo version sa Biblia. Way usa nga nagsulti si Apostol Pedro unang obispo sa Roma. Sa ato paigsoon, pakyas ang pagpamatuod ni Jando Alabado karon. Ni adto binhi gikag buhol ang pamatuduan kunuhay sa kadaghanan o sa social media nga sa Apostol Pedro unang obispo sa Roma. Wala sa kabasa tanawa karon. Iharap nang balikong katong komentaryo. Iharap nang basahon na bugaron. Inyang Mr. Alado, o yun ka ba? Nadungog ba ni mo ni? Nadungog ito na ako. Nabasa ba ni mo? Nadungog sa kadagaton. Pero di lagi kami ng bersikulo. Manasusupak ko. Kung bersikulo para sa Biblia, di na ko musupak ni mo, Brother Jando. Kung bersikulo, unya kung mabasa po ka, mabasa na sa karot, tanawa. Anyang basahon ron. Putol-putol nga teksto, kunik-kunik. At tanawa lagi sa Apostol Pedro, unang obispo sa Roma, basa sa Matthew 15:16, 16:15-18, basahon niya, alto na sa Una Pedro 5:13, Una Pedro 5:1, hawa lagi si Pedro, bisyap o obispo. Unya, daalala po sa rito nga, ni adto sa Roma, iya gi-conclusion, si Pedro unang obispo sa Roma. Sa usa ka bersikulo kaning iyang timang gipamatud-an di ni mabasa, Mr. Jando. Pagkaluya mo adgi kag buhol nanulog kay aron makigdebate pero mo uli minghoy karong kahaponon. Minghoy. Perti minghoyan ni ron nagtuo iyang mapildi si Stroman karon hapona sa debate. Kay nagtuo siya mapamatud-an niyang tema pero bisag usa ka bersikulo bisag putol na lang wa ka pamatud nga si Pedro unang obispo sa Roma. Mamaguni ang iyang subject. Si Pedro unang obispo sa Roma. Asa na imong obispo sa Roma? Si Pedro sa Roma. Napay mabasa na imong obispo si Pedro sa Roma. Wala. Si Apostol Pablo, sa Apostol Pablo nagsulat og libro nga Roma. Naabay usa ka bersikulo nga mingon sa Apostol Pedro, ikaw ang unang obispo sa Roma. Naaba wala. Diya sa 1 Pedro 5:13, wa po nagisgot unang Pedro obispo sa Roma o si Pedro unang obispo sa Roma. Wala. Agoy ka. Ang mutuo kang Jando, apil gyud og kailad. Kay siya mismo nagbasa, nailad siyang gibasa. Kaya gipangbasa, dili mao. Wa gid sa kapamatod igsoon sang tema. Ambot. Sayang, abi nako naapay second cross. Na ako gi-prepare utak nga ma-question nga wala pa nako gipangbuhian sa unang pangutana nga 10 minutes. Gusto nako karon ta to gi-prepare gid nako to karon ba? Wa ko kabadlo iso nga naan mo din na siya rules. Muna nga karong kahapon igsoon nasabtan sa kadaghan bisan na sa Facebook nagtan-aw karon si Jando Alabado muakso tagsayaw ganina kiyang sel sa sayaw magod pakatawa audience impact ang iyahang technique. Last 2 minutes. Taktik na niya aron kuno hay mo sa daog mo pakpak pong audience kaya mga audience puros mga Katoliko. Ino na sa atan awa lagi pildi ang Adventist kay nga naman di katawan ni katawa kay kauban pa katawang pud mo na lesson mo na tabot dito igsoon sa ubang nga debate kaya naman ang style ni Jando sayaw-sayaw intamon Allah ha? Ang mailad lang pero kami nga naa sa media di yun mailad sa doktrina nga iya sa mga Katoliko nga dili mabasa sa Biblia. Walay mabasa sa Apostol Pedro unang obispo sa Roma bakak nga doktrina. Pailad mo Galacia 1 8:9 besan kinsa nga magwali sukwahi sa mga ginawali ipatunglo siya nagwali bang mga apostoles nga si Pedro unang obispo sa Roma? Nagwali ba ang apostoles nga ang Romanong Katoliko dito ko ni Kristo? Tanawa ti may son twisted daan na ibalos siya nga di niya pamatud-an gihimo niyang Roma imbes nga Romanong Katoliko.
Dapat yati mga tayo saktuan ni pamatudaan ko nga sa Apostol Pedro, unang obispo sa Romanong Katoliko. Nga naway ang Romanong Katoliko, kay balo siya, nga way Romanong Katoliko sa Biblia. Di ba? Sakpan, igsoon. Mauna, igsoon. Ako, igsoon ha, dili ako'y nakinegosyate ani nga tima, ngadto kang Brother Jondo. Dili ako. Gisilik lang ko sa among nga officer sa Trimedia nga ako'y matubang niya. Wa po kita sa tima. Karon ba ko nakita? Karon ba kagunit? O sa tima na mo. Pero sa diyan nakita anak ko, patay kayo ko. Pildi ni tima ha. Pildi ni. Okay, time. Okay. Daghang salamat po isanan. Okay. Salamat. Pantog rin nakamuritsing siya karon kay karon pa siya nahibalo sa ruling. Ang ruling nga gigamit nato dire, the same sa ruling gigamit nila. Si Jun de la Peña ganina, putol-putol, di ba? Nakadungog mo? Putol-putol, tinukod, nasa tima, gibasa, putol-putol. Inya mo reklamo ka sa kuang, agihimo na si mong kauban Jun de la Peña? Unya, suko siyang mubasa ko og footnote. Unya nganong gabasahay magputugin na si Rosby Alejabo og si Kwan, si kanang Jeperinian nga pareho ra man tag ruling. Kung sayop ang akong gihimo, sayop po si Jeperinian og si Jun de la Peña kay sayop man akong gihimo. Gigamit lang nako sa iyaha mga igsoon ang strategy nila nga gipakita aganina. Kung sayop ang akong pagkopya sa duha niya kakauban, nan sayop di iyang duha kakauban. Sunod. Atong gamiton ang atong common sense. Mga igsoon ha. Ingon dire sa unang Pedro 5:1 dire nga version sa kani nga Biblia, Protestant Bible niya, dili ni self-serving. Giingon dire, I who am myself a fellow bishop. Niangkon ba si Apostol Pedro nga siya obispo? Yes, thank you. Tubag mo ha. Then diri sa pikas niingon na po dire sa unang Pedro 5:1 nga si San Pedro nag-govern sa church in Rome. Sakto ba kung gibasa? Yes. Karon kay mabasa man dire nga siya obispo og nagbasa dire nga nag-govern siya sa Roma. Pangutana, napamatud-an ba nako mga igsoon nga San Pedro ang obispo sa Roma? Yes. Kaya nakamatod man ako, ngayon mo siya wala. Namakak siya to? Wala na milingi siya lado. Sakit kayo. Ingon pa si Ramel Parba. Truth hurts, but heals. Ingon siya, muuli kuno kong minghoy. Nanawang na kong ganina, gano'n. Kisa kay muuling minghoy. Abi ninyo, strong man kay kusog mo siya agit, pero logic di siya kagets. Ingon diri nga version, si Pedro niangkon nga siya obispo. Diri nga version, si Pedro niangkon nga nagdumala sa iglesia sa Roma. Napamatudan ba ang tema? Napamatudan. Ngano mingo mo siya wala? Unya, walay logic. Wala sa ruling nga basahon sa usa lang ka bersikulo. Ang giingon diha pamatud-an. Sa debate ni Jerry Laig og ni EYD, niingon Jerry Laig, pamatud-an gali, di gyud na basahon litra por litra. Mo nang siya mangitag litra por litra, ang tawag ana fallacy of false dilemma. O siya tawag sa mga sabadista sa kuha, mga igsoon, Mr. Fallacy. Ngano man, masuko sila nga akong isulti nga ang ilang mga argumento, fallacious arguments. Ngano mga suko mga tinuod man na, alado. Napamatud-an dire. Obispo siya. Napamatud-an dire. Nagdumala sa Roma. Therefore, final deduction, kung investigador ka, mao ka mo investigate, i-deduct ni mo na. Deduction. Unang obispo,
nagdumala sa Roma. Therefore, unang obispo sa Roma. Oh. May gani kay wala na nimong abogado. Piligrog na nimong abogado ni. Ano siya final deduction. Unya, masuko siya mubasa ko ani. Ngano? Di ba, paborito nyo ng Bibliyahan ni, sige yung mag-reproduce ani. Siya, walay nabasa, walay na pamatudan, na ay nabasa. Dili lang letra per letra. Kaya ang pagpamatuod sa Biblia, dili mo na letra per letra. Na ay panahon nga mabasa letra per letra, but not all the time kinahanglan mapamatudan lang kung mabasa letra per letra. Kay walay nabasa si John de la Peña ganina, letra per letra sab nga Seventh-day Adventist Church. Oh. Ay una yang kauban nimo. Ikaw mo uli karon nga minghoy. Kay imong gipang kung nasayop ko alado, unang nasayop ang mga kauban nimo. Kay strategy nila kung gigamit sa imuha. Mo ni giingon sa ako ang motto ba, if you learn to be fluent to adapt, you will be unbeatable. O di nabit na ko siya, wa siya kabantay. Ang ano man, sa iyahang bakba mismo ning gawas nga ang akong gihimo kono sayop, pero mo'y gihimo sa mga kauban niya ganina. Si John de la Peña putol-putol, ingon si Stalwart, wa may kandiri kama manong street man i-street sab, di ba? Pero si John de la Peña may insist niya, akong buhat ng style John de la Peña, mo reklamo ka. Wala. Perting yabuha ni Alado. Muuli yun ni Rong Minghoy. Osbon ako. Nabasa ba dire nga si Pedro, obispo? Yes. Nabasa ba dire nga si Pedro nagdumala sa Roma? Yes. Kay nabasa mo ng duwa, napamatudan ba nga si Pedro, obispo sa Roma? Ako sige pangutana, kung dili si Pedro ang unang obispo, kinsa man, ingon siya, wala ako nagpamatuod na. Last 1 minute. Therefore, dili maguba ang akong stand kung wala kay mapakita nga puli ni Apostol Pedro nga unang obispo sa Roma. Nga naman, nabasa man ako dire, unang obispo sa Roma. Ingon siya, nabasa nimo, pero dili ko muuyon ana, ay namo gamit. Di ba yun yung gamitin sa Bible study ninyo? Santoson mo ang Sabado. O niya karong ang gamit ko, mo reklamo mo. Mo na problema. Kung sayop ang akong gihimo, kamo ang unang nangasayop. Thank you.